Guys, mayong bunta guys. So for today's video is magluto ko og tortang isda o paksiw. Okay, nakapangutang man tag isda karong buntaga no. Ato to siyang tungaon ako siya pagluto guys. Paksiw ang katunga og tortang isda ang katunga. Oh, diba? Samtang naay nagbantay sa ko ang baby love diring dapita nara siya guys. So sila. So, magpalit sa aday ko og harina. Harina or flour. Guys, it's not good. Kay mura siya gadagom. Unya, naapoy bata diri o nga wa pa gid siya natulog. Hi guys. Welcome to my vlog mga guys. So, mupalit sa aday ko og harina guys kay wala pa harina diri sa amo ang balay. So, matos ako dito sa groceryhan. So, see you later, guys! Karon guys, nakapalit na ko og harina. So, ito na siyang lipiuhan ng isda, guys. Let's go, go, go. So, mukha taog sudlanan. Kaya itong kuan. Duha ato ang sudlanan, guys. Kaya ito siyang tungaon. Paksiw og tortang isda. So, ang unang luto ko is ang paksiw kay para nami sudan karon. So, hugasan sa day nako ang kaldero. So, hugasan na nato ni guys ang kaldero guys. Ora po diri atam. Saan na yan? Guys, is ato ni siyang tungaon guys. Ato ang tungaon kay para paksiwon ug ato ang itortang isda. O di ba? So ibutan na nato siya di sa atong lutuanan sa paksiw. Tang ta diri guys sa kaldero guys para sa paksiw. Para sa paksiw. So tungaon na to siya. So, kani siya pwede na ni sa paksiw. Ug kani dayon ang sa tortang at himong tortang isda. Karon guys, magbutang na dayon tag lamas. Wala man koy sibuyas bombay, so kani na lang sibuyas dahonan. Pwede ra man siguro ni siya no. Kay sibuyas mong gud gyapon ni siya dahon lang. So ato na siya ibutang sa tuang paksiw. Tatog suka. Hello guys, kani bitong natay anak guys no, nya wa tay kauban diri sa atong balay guys no. Di gyud matulin ang ato ang trabaho. Kay mao pay pagbutang sa duyan natulog na siya guys pero ni mata na siya unya akong trabaho wa pa kong kahuman. Oh my god. So kani wala pa din ako siya nahimay guys. So kaning para tortahon guys, wala pa gyud ako siya nasugdan. Sugdan na unta nako kaso ni mata siya.
Pero nakatak-ang na dayon ko sa ako ang kuantre guys, sa pampaksiw na ra siya guys. So, kami ani guys, wala pa gid mi pamahaw guys, no. Kay grabe ang trabaho guys, wala ko kauban mo gud diri sa mga balay guys, no. Unya kani akong kauban, papa sa akong anak, nani siya trabaho pod. Unya karon busy siya. Oh my god, unsaon na lang ni. Unya kani guys, kaning atong itorta guys, kuhaan pa ni siya og kining bukog. Dayon ni slice pagid ni siya. O diba? Yun ana siya kakuti guys, buhaton guys, pero lami mupud ni siya. So, unya na nato ni tiwason guys, no. Ato sa natin man atong anak. Kay very good kayo ni mata na. So, hello guys, no. Update data guys sa ako ang pagluto sa tortang isda. So, wala pa gyud siya nahuman guys. Kuhaan pa na ako siya og bukog. Okay? Dili po pwede man siguro nga naibukog, pero mas tsada gyud tong walay bukog guys, kay para dili ta mabukog. So tara guys, nag-alauna na lang, wala pa gyud na human og luto. So ato na din siyang sugdan guys, kay ang bata guys, tanawa ang bata guys. Mao ni salarin guys nga nung wala pa ko nahuman sa kong pagluto guys. Kaya ang salarin, asot-asot pa siya siyang tilo. So di pa ang ato ang fish. Wa na stress na ang isda. Update, so butter is taligsik. Nagtaligsik na guys. So ini under ang process na guys. So under siya guys. Anaon. Nakuha na to ang bukog, anak. Nauna siya guys. Depende ninyo guys kung i-apil ninyo ang ulo. So ako din ako siya i-apil. Ito siyang tangtangon. Naon. Di ba? Naon lang siya guys pagkuan guys, paghimo. Kutigid siya guys. Pero lami man sad. Naon na siya guys. Balion dahil ninyo. Ayun, tangtangon ng ulo. Guys, human naman siya kuha og kining bukog. Ato na po siyang hiwa-hiwaon guys. Kaya para gwapa nga to ang piniritong tortang pinirito niya. Yun anaon na to paghiwa guys. Kanang kuan bagod kanang simple nga pagkahiwa. So anain lang. Butang din siya dito sa sudlanan. Karon guys, tulo ka itlog ang akong ibutang. And then, kay hula naman ako siya og hiwa-hiwa ang isda.
Unya guys, ang lamas day ako ang gibutang ani guys is kun lang sibuyas dahonan dagid guys kay wala na gyud lain. Mao na ni ako ang lamas, ako na ni siyang ibutang diri no sa ato ang isda nga nahuman na. Kay walay lain guys, imbes kuan ta ni sibuyas bombay unta ni siya. So kanina lang kay di na ta mangita anang wala diha no. So di ara siya ang atong mixture. Unya butangan nato siya og 3 ka itlog. Kanto siya 3 ka itlog guys. 3 ka buok mahulog agad. Kung gisimhot ang itlog. Hapit na siya madaot. Butangan na to siya og asin guys. Pwede na siya. Dayon. Magic na sarap. So kani gamay na lang manig sulod. Kuha na siyang gihurot. Ano yung magic na sarap. Gamay na lang to siya guys. Kuha na siyang gihurot. No? Karon butangan na to. Ato siya siyang iukay. Kaysa nato. Dayon butahan day nato siya og harina. Gamay ra atong ibutangan ni guys. Pampakuan lang siya, pampalapot ba. Gamay lang. Pwede na siya. Nga kayon dayon siya. Butahan na to siya gamay nga cornstarch guys para pampakrispy lang siya. Gamay lang. Pampakrispy lang. Dayon. Ato na din siyang ukayon na pod. So butangan po nato ni siya paminta nga powder guys. Magkuha sa ako guys. Nya guys, duha baligdos ka kuan paminta nga powder. Baligdos. Baligdos lang na siya kay. Lupa na anak doi. Ng atong mixture. Mixture. Na siya guys. Ready na siya iprito. So, pwede. Pwede na butang agmantika. Iba.
dira. Sapan gid mo dira. Guys, ang tortang isda nga naay itlog ug sibuyas dahon. So diri na lang ato ang video guys, no. Thank you for watching. I hope you enjoyed. Don't forget to follow my Facebook page and my YouTube channel, Inday Vlogs. Thank you for watching guys. God bless. Bye bye.